Maayong hapon. Mga igsuon, karong adlawa, piyesta sa atong mga balaan nga mga anghel nga magbalantay. Holy Guardian Angels. Sumala sa atong libro Catechism of the Catholic Church. Kada usa nato naatay anghel nga magbalantay. Pero unsa may atong nabantayan? Kini ang pangutana. Ngano nga kun makadungog gani ta guardian angel, ang musulod dayon sa atong hunahuna pambata. Sige gani, ibutang pud nako ang prayer to the guardian angel. Dayon basaha, i-post sa ning video. Unsa imong reaction? Posible, Pader, pambata man gyud, di man gyud pwede natong mga dagko kay pambata man gyud ang tunada. See? And yet, ang giingon sa simbahan nga naatay guardian angel sa atong kinabuhi kada usa nato. Dili lang nga sa bata pata. Mga igsuon, kana mo'y atong hisgutan. Ngano nga inig kadagko nato, nganong mawala man sa atuang memory nga naatay guardian angel, nganong muundang naman tag pangayog tabang niya? Di ara ang answer. Kay kana manggong mangayo tagtabang sa uban, pasabot ana nga imong gi-recognize imong kaugalingon nga kulang gyud ka, nga naa pa kay daghang kulang, nga dili ka kompleto, nga dili nimo mahimo tanan. And that is what we call humility. Mao gani nga sa gagmay patang bata, ato nang nakita nga daghan tang dili mahimo, mao nang nagsalig ta sa atong teacher, sa atong mamagpapa, sa atong lolog lola. Karon pagkadagko na nato, base nakaingon na ta, kay daghan natang nakita nga mga improvement sa atong kaugalingon, base nakaingon na ta, mahimo raman di ay nako nga ako ra. That's it. That's it. Mahimo raman di ay nako nga ako ra. And that is what we call self-sufficient. Kaya na nimo tanan sa imong power. Mga igsuon, ang atong challenge, bisag dagko na ta, please, sangpita kada adlaw ang imong guardian angel. Sugod karong adlaw, iampo na, dili rana pambata. Kay nganuman, gustuhon man nato o dili, kita tao hinimo ra gyud ta. Daghan tag kulang, dili gyud nato mahimo tanan. Okay? Iampo ang prayer, dili na pangbata. God bless.